We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters. Stories that inspire. Enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Mayong hapon, kining inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak, ang bugtong kasaligan, kasandigan o kanangpan sa mga Bisaya. Ako si Bambi Nalsal. Nga magatod sa labing dako ug mga nagunang balita nga may hinungdanon sa Central ug Eastern Visayas ug live sa GMA Complex sa Dakbansug. Ako si Alan Domingo. Walo ang nakalas sa lungsod sa Dalagit, Cebu sa pagkusok-kusok sa bagyong Odette ni atong miaging simana. Sagad kanila nakalas diya mihapak ang kusog at tubig nga pipika sa pipila ka bahin sa luna sa barangay Ubong. Si Marie dumabok sa report. Sa nadawat nga taho sa Disaster Risk Reduction and Management Office sa lungsod sa Dalagit, buhawi nga miigo sa barangay Ubong nga maoy hinungdan sa dakong bulog sa tubig. Sa dapit makita ang dakong liki sa yuta nga giagian sa kusog ug dakong bulog sa tubig. Sa unahan sa giagian, makita usab ang daw na pahak nga agianan. Mato ni John ni Francia, pangu sa Disaster Risk Reduction and Management Office, nga nakabkab ang dapit tungod gihapon sa kakusog ug sa kadakong bulog sa tubig. Agian siya og dakong bulog sa tubig o apil na mga bato motong na putol ang karsada. Dili gid siya bridge, karsada siya mismo nakalot. Gipaybaw ni Francia nga 4 sa 8 nga namatay taga barangay Ubong. Samtang laing usa nga namatay, langyaw nga nagsakay sa iyang yate dihang mihapak ang kusog nga hangin. Dako gid dami sa mutna sa atong kabukiran nga kasagaran mga balay gyud, mga balay na tumpagan og na tumbahan og mga kahoy. May bahin usab sa seawall sa Boulevard nga giguba ni Odette sa plaza sa lungsod sa Dalagit. Nangatumba ang dagkong punuan sa kahoy. Napahak usab ang usang bahin sa simbahan nga nahimutang sa lungsod. Samtang pipila ka mga mulupyo nagkawusog tubig sa atabay sa sud sa compound sa simbahan nga mamahimong gamiton sa panghugas, panglaba ug pangkaligo. Uban ni Cleofer Lumayag. Ako si Marie dumabok. Balitang Bisdak. Mga kabanayan sa Coastal Barangay sa Talisay City, halos tanan nga gusbat. Mga residente na nawagan o ganani ang tawang sa pagkaon og tubig mainom. Adunay live report si Marie dumabok. Fem. Yes, Bob, ang pagsaka sa dagat inubanan sa kusog nga hangin ang misangpod sa paghapak sa dagkong mga bawod nga milimpuro na sa gatusan ka mga panimay diya sa barangay Dumlog sa Dakbayan sa Talisay. Ang uban ang nagpabilin pa karon sa ilang mga evacuation center samtang ang uban mga residente ang nipili nga mubalik sa nagusbat nilang mga panimay. Adunay mga panimay nga nahapla na ang mga ato panada sa yuta o mga bungbong nga gipanglupad. Ang makita dahil nimo din hidool sa seawall sa barangay Dumlog. Hinunway na talang nakalas kay ang mga kababayin-an ug mga bata daan nang gipa-evacuate. Pabilin rin ma'am kaming mga laki na lang para lang yun na ay maka-recover dire ug unsay mahitabo makuan gyud mo. Kasi struggle ninyo atong time sir taw. Murag na wad-an na gyud panimot ato mamo tungod sa among kakuyaw ni among sitwasyon lagi tubig among kadlukan. Ang tubig sa gyud dire ma'am paghampak gyud dire ma'am lapaw gyud sa tao paglurang na gyud ma'am
tagaliog na gyud ang tubig. Karon, sagad sa pamilya, mibalik na sa tagsatag sa nila ka mga panimay, bisa na nga guba na. Og reklamo nila nga sukad niya itong Biyernes hangtod karon, wa sila nadawat nga ayuda. Panawagan nila ang dinaliang tabang nga tubig ug pagkaon. Nagkalibanga ang mis tubig, inom mig tubig sa puso. Kay og magsagob po mi, maglinya mi, wala mi galon, usara ka galon namong madala. Nya, taas kay linya. Gitaon mi hinabang diri naabot ma'am, sukat pa pag kalamiti na mo diri. Ambot og asa na ron sila, wala na nagpakita. Wala yung mga initial na pakaon. Wa jud, ultimo kape wa. Pait kay ron namong nakuanan wa, pa may balay, was out patanan. Wa jud nagpakita. Pasabot sa barangay treasurer sa Dumlog, kanuna ang ilang pagpakaon sa kapin 150 ka mga pamilya nga naa pa sa evacuation center. Apan alang dito mga nibalik na sa ilang mga nagubang balay, giandam na ang mga ayuda. Nihangyo sila og dugang pagsabot. Maningkamot sa mi nga mo purchase. Ang problema sa namo kay nahota sa mi gasolina, mga korodo, pero gunahon na bayasad mi nila. Nya so far ang amo silang gikon kanini aron sila dinhi. Nga na sila makaon pero kana sila di na may tabong di na mo tabangan. Ang uban usab kanila ang nanawagan sa ilang mga kabanay sa gawas sa Cebu. Nawagan ako sa mga kanang sa dito sa Mindanao sa Ingoog City. Kami okay ra may diri mga kuan. Ninawat ko nga mayra sila dito para sa mga bata lang ma'am. Importante mo ray kuan mo. Bahala na mga dagko mo inom ra mga mantinir ra tubig sa puso. Nipasalig ang dakbayan sa Talisay City nga mahatda na sila og tag 25 kilos nga bugas ang kapin sa 80,000 ka mga pamilya sa dakbayan. Gisugda na usab gahapon ang pagrasyon sa tubig sa tabang sa pribadong kumpanya ug sa BFP. Samtang pabiling na sa baybayon kining usa sa pipila ka mga barko nga nasangad sa baybayon sa Talisay. Naguba usab ang pipila ka bahin sa seawall dinhi sa Dumlog. Bob, lakip sa gipapangita sa kagamahanan sa dakbayan sa Talisay ang mapalitan og mga bottled water nga alang sa tanang mga molupyo sa dakbayan sa Talisay. Laing giplano nila mao ang pagpalit og mga generator sets aron ipahulam sa mga water refilling station aron makatabang pag-produce og daghan pang mga tubig nga mamahimong mainom. Bag. Dahan salamat, Faye Marie Dumabok sa imong live report. Ang dakbayan sa Sugbo mapagawas og usa ka bilyon ka pesos human nagdeklarar og state of calamity tungod sa bagyong Odette. Ano ang report? Ingon ini kagrabe ang danyo sa kabalayan nga gilampor na sa bagyong Odette sa bukirang barangay sa Cebu City. Napayhag ang mga atop ug aduna gani tibuok balay nga gihuyop gyud sa hangin. Tipik lang kini sa kadaot nga gimugna sa katalagman ni atong Huwebes sa gabi. Samtang human sa bagyo, nabatyagan na usab ang epekto niini nga makita sa kataas sa linya sa mga tao nga naglinya daplin sa karsada. Dala nila ang mga water container. Karon asa man tubig namo? Asan man? Wala. Samtang ang uban aduna may kwarta apan dili magamit kay naaman sulod sa ATM. Apan minus lang ang adunay pundo nga kwarta. Ang ingon ini nga talan-awon ang nagbakita kung unsa ka miserable ang kinabuhi sa mga tao karon sa Sugbo. Mideklarar na og state of calamity ang Cebu City ug girakdang mo pagawas og usa ka bilyon ka pesos kani aron maggamit sa panginahanglan sa mga tao. I am seeing with the Meralco linemen coming to assess, then Davao Light, Cotabato Light from Beco, then that particular issue is a continuing nga giatubang. Wala na sila magmika diha. Admitido si Mayor Mike Rama nga naginahanglan og tabang ang Sugbo tungod sa grabing kadaot nga nihaguman ini. Nakigtigom na usab ang LGU sa mga power utility aron mapadali ang pagpabalik sa kuryente. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Luting kung pagpangawata na sinapit sa pipila ka mga patigayon sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Pipila ka oras human miigo ang bagyong Odette. Subay ni Lapu-Lapu si Mayor Junard Ahong Chan mipagawas og executive order nga magpatuman sa adjusted curfew hours sa dakbayan. Siluan Mirondina sa report. Hitsura ang tindahan sa Island Guitar sa Paho, Lapu-Lapu City, human miigo ang bagyong Odette niadtong Huwebes sa gabi. Human naguba ang roll-up door. Gialihan lang una kini sa tag-iya sa tindahan ug mga kahoy ug plywood, dihang milurang ang hangin ug uwan. Gitan-aw na mo mga alas 11, alas 12 na apa. Inani na ang porma.
Unya pagkakadlawon, nanay ni sulti na mo nga, nanay ni sud nga 5 ka tawo kuno or sobra pa. Gipangkuha na ang mga gitara na mo. Matod ni Jeannie Buok, tag-iya sa Island Guitar, nga dulan sa 30 ka mga gitara, nga tag 1,800 pesos, nga do sa tag 6,500 pesos ang nadagit. Nagusbat pa sa bagyo, gikawatan pa. Busa ingon na lang ni Ana ang kasagmuyo sa mga apektadong patigayon, busa nanawagan sila sa lokal nga kagamhanan nga unta, tabangan sila nga makabangon pagbalik. Hindot unta ba nga makaparepair mi, kay makadisplay mi, makasugod mi, pero unsaon na mo pagsugod nga wala naman may gitara ika-display kay gipanghurot magkawat. Gawa sa Island Guitar, gikatahong gikawatan usab ang usa ka Japanese restaurant ug ang usa ka apparel store nga buyo niini. Nangabuak ang glass wall sa maong mga patigayon ug daplin ra kini sa karsada, busa dali kining nabiktima sa pagpangawat. Subay niini, miluwat si Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong Chan og executive order nga naglatid sa adjusted curfew hours nga magsugod sa alas 9 sa gabi hangtod sa alas 3 sa kadlawon, samtang anaa pa sa state of calamity ang dakbayan. Wala hinuon malakip ang mga kawani sa night shift, ilabi na ang anaa sa mga hospital, butika, paanakan, rescue traffic personnel ug ang paghatod sa mga pagkaon. Mo declare ta karon may og state of emergency. It is because nakita na to may nga grabe ang kinawatay may karon. Oo, gipahimuslan sa mga batan-on. So our curfew is 9 o'clock. So there's a curfew 9 o'clock and then because of the Misa de Gallo up to 3 o'clock. Sa pikas bahin, ubos usab sa executive order, gidid-an ang mga junk shops sa pagpamalit og mga electrical wires, transformer, bronze ug copper. Tungod kay daghan sa mga poste ang nangatumba, ubay-ubay usab nga mga wires ang gikatahong gipangawat o gipamaligya ngadto sa mga junk shops. Kay kung kawato ng wires, the more ta madugay ang ato ang pag-restore sa ato ang electricity. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Marondina, Balitang Bisdak. Tungod sa kadaot nga mugna sa bagyong Odette sa probinsya sa Southern Leyte, tibok lalawigan, gipaubos sa state of calamity. Ani ang detalye sa report ni Chelo Valiana. Usa sa labing apektado sa Southern Leyte ang isla sa Limasawa nga gikuso-kuso sa bagyong Odette. Ang Padre Burgos Port naggusbat tungod sa kadako ug sa kakusog sa bawd. Ang barangay Magallanes sa Limasawa, lugar diin gihimo ang unang First Easter Sunday Mass. 500 ka tuig na ang nakalabay. Mao gyud ang napuruhan. Matod sa Provincial Health Officer, adunay panginahanglang medikal ang taga Limasawa. When I try to look the leading causes of morbidity from Tomas-Ocos hanggang Macrohol, ang leading causes of morbidity is wound, no? Wound. Both about my yung lansang and everything, yung mga so we need anti-tetanus. Tubig, pagkaon og sinina ang nagunang panginahanglanon sa mga apektado sa bagyo. Aron magamit ang pondo sa probinsya sa pagtabang sa mga biktima sa bagyo, si Governor Damian Mercado mipagawas og EO nga nagpaubo sa probinsya sa state of calamity. Samtang usa ka residente sa Pityunan, Southern Leyte, ang mipadangat sa panginahanglan nila. Iyang gipaabot ang pagpangayo og dinali ang tabang kang GMA Regional TV First Vice President and Head Oliver Victor Amoroso. Mato ni Beji Vertodaso Limen alapag, sukad sila gikuso-kuso sa bagyo, wa pa sila maabdi og tabang. Tubig ug pagkaon ang ilang gikinahanglan. Aron matabangan ang mga tao nga makakuha og kwarta gamit ang ilang ATM, Land Bank of the Philippines mipada sa ilang mobile ATM sa pipila ka mga lugar sa Southern Leyte. Gatusan ka depositors ang nakapahimo sa kahigayunan. Any disaster, the quickest way we can serve the public, we will do our best. So monitor the only mobile ATM on the banks. Kami rin na yung mobile. Uban ni Clans Gabutin, Chelo Valiana, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak.
Ang lungsod sa Cebu nga mo'y naggrabihan na sa mga lungsod sa lalawigan sa Sugbo human mi landfall ang bagyong Odette sa maong lungsod. Siluan Mirondina sa report. Way natala ang Disaster Risk Reduction and Management Office sa lungsod sa Cebu nga nakalas. Apan gitataw ni Mayor Lionel Bacaltos nga hapitan ng kabalayan na gusbat tungod sa bagyong Odette. Usa sa mga dapit nga grabing apektado sa bagyo mao ang barangay Abugon. Sagad sa atop sa kabalayan, gilupad sa hangin. Mga bungbong usab, gilangkat. Mga punuan sa lubi ug ubang mga kahoy daw gihimong lubid ni Odette. Pipila sa mga mulupyo miingon nga sa ilang lungsod mitugpa si Odette nga giangkon usab sa mayor nga maoy nahitabo. Ang tibuok ko ang yun, lungsod. Pero dili pa yun ka, ay di ba gawa mo ko yung mga signal nga dili kagian ang mga karsada. Wala pa mahipos ang kinatibuk ang hulagway sa danyo sa kadaot sa lungsod. Matod ni Damiano of Quiera Jr., pangu sa Disaster Risk Reduction and Management Office. Nga padayon pa silang nanghipo sa detalye. Maayo na lang nga way nakalas. Ang sa partially o totally damaged ng mga houses, ongoing pa ang pag-consolidate ng sa mga data. Then nag-assess na po sa mga government properties. Samtang gipahibaw ni Edna Otera, Municipal Budget Officer, nga aduna pay 3 milyones pesos nga nahabilin sa disaster fund nga mamahimong gamiton aron matubag ang panginahanglan sa mga biktima sa bagyo. Gipahibaw usab ni Vice Mayor Mariano Laude nga sa special session sa Konseho sa Lungsod, ilang sagupo na lang ang pagdeklarar sa Junta Provincial sa Lalawigan ubos sa state of calamity. Itong calamity fund ang naay magamit pag kita karon. So naay gamay pa kay end of the year naman go nya nagyan pud ang COVID, nga atong priority at that time is COVID baya. Nag-declare na si Gob tapos karon naghuhat na mi sa council amo na automatic ra pud mi mo adapt ra pud mi. Uban ni Cleofer Lumayag, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Moabot na sa 29 ang natala nga patay sa probinsya sa Sugbo tungod sa bagyong Odette. Samtang 468 usab ang naangol. Anano usab sa 27,052 ang natala mga panimay nga partially damaged. Samtang 8,464 ang totally damaged. Labing apektado nga lungsod mo ang lungsod sa Argao nga may 15,000 ka mga partially damaged. Samtang kapin 6,000 ang totally damaged. Tulusab ka mga tulay ang naputol sa mga lungsod sa Hinatilan, Malabuyok ug Alegria. Apan matod sa PDRRMO mo nga mosaka pa ang talaan sa mga apektado kay ang talaan gikan pa lang sa kini sa 18 ka mga lungsod. Dugang sa PDRRMO mo nga lisod ang pagkuha sa data kay kinahanglan patuyuan sa mga kawani ang mga lugar tungod sa kaway koneksyon sa telekomunikasyon. Samtang padayon pa ang pinaspasay nga clearing operations nga gihimo karon sa mga kadalanan aron mahawanan kini sa mga debris o mga basura. Ang report ni Nico Cirino. Sa Barangay Sentro, Mandaue City naabta namo kini mga personnel sa City Engineering Office na busy sa pagpanghawan sa kadalanan gikan sa ubay-ubay nga mga basura nga gibilin sa pag-igo sa bagyo. Sa gihimo sa LGU, gibahin-bahin ang mga departamento nga na-assign niini aron magtinabangay sa clearing sa kadalanan. Gigamit ang payloader og truck sa pribadong kompanya aron mao'y mutabang paghakot sa basura. Sa kadaghan ng trabahoon. Ator tininghanan, di pa may kasi so pa kasuro sa barangay kani. Agilibot pa ang barangay. Pero unsa giuna ninyo nga lugar, sir? Kani kuan Burgos. Burgos o kani within sa city gate proper. Ang mga mahakot nga basura gihatod una sa barangay Umapad aron temporaryo nga matambak. Sa report sa Mandaue City LGU, possible na ang tanan nga mga kadalanan sa syudad apan may mga hipusunon paghihapon nga nakatambak sa sidewalk. Kini ang gustong mapaspasan aron malimpyo na ang dan. Samtang ang kapulisan sa ilang bahin, misaad nga moabag sab sila sa clearing operations sa kadalanan aron mapaspasan kini. Uban ni Cleofer Lumayag, Nico Cirino, Balitang Bisdak. Tungod sa panginahanglan nga makisayod sa kaimtan sa mga kabanay, mahal sa kinabuhi o sa trabaho, mga upunganon mituyo pag-istambay sa duha ka taytayan aron lang makadakop og signal sa cellphone. Apan nakita sa mga otoridad nga delikado kaayo kini sa disgrasya o posibleng musangpot pa sa paghuot sa dagan sa trapiko sa mga sakyanan nga musud gawa sa Lapu-Lapu City. Hinungdan nga magpatrolya ang mga pulis karong adlaw
sa duha ka taytayan. Sa pigasbahin, magmuntar og libreng Wi-Fi at tubangan sa City Hall sugod karong gabi aron mahinabi sa maupunganon ang ilang mga kabanay nga tuwa sa gawas sa nasod o sa ubang probinsya. Hinoon limitahan lang ang oras sa paggamit matag tao og dili na usab ang paggamit sa mga gadget samtang nag-charge kini sa gitanya nga libreng charging area sa Lapu-Lapu City Hall. Patanaw na itong arisgo mo kayo, ang disgrasya niya. No? Makita siguro na ito, naaman sila sa mga daplin niya, tingalig madisgrasya sila. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Nahanaw pagitaon man ang signal sa mga cellular phones sa panurid dapit sa dakban sa karkar nga nag-abot ang taga-dakbayan aron didto mubasa o mupada sila mga mensahe sila mga mahal sa kinabuhi gamit ang ilang mga smartphones. Siluan Mirondina sa report. Sa bukirang bahin sa Perilo sa dakbayan sa Karkar, makita ang nahatag nga kadaot sa bagyong Odette sa mga mulupyo sa dakbayan. Sama sa ubang mga dapit, nahapay usab ang pipila ka mga panimay. Mga poste sa kuryente o mga kahoy nangatumba usab. Mipidok usab ang linya sa ilang kuryente ug ang usa sa importante ang pagkaputol sa linya sa komunikasyon. Hinuon adunay nakitang gamayng alibyo ang mga apektadong mulupyo tungod kay sa bukirang bahin sa Perilous makakuha man ang mga smartphone ug mga signal. Pipila kanila ang mag-agaw sila si Leslie Ann Hiloka, usa ka kawani ug ang iyang ig-agaw nga si Moraya Lesha Panimdim, usa ka third-year college student. Ilang gibaktas ang dapit gikan sa ilang gipuy-an sa lower katugasan aron mangutana kabahin sa iyang trabaho ug sa iyang final exam. Hi, kamusta? Ay, dili ka na sa trabaho, update ba sa office, ana? Sila, estudyante. Kami, estudyante sila trabaho. Gawa sa uban nga nangumusta sa kahimtang sa ilang mga kabanay, may mga taga-bangko usab nga nagpangutana sa unsay ilang buhaton. Si Richmond Lagrito, branch head sa usa ka government bank, mitataw nga pagkaputol sa linya sa kuryente ug sa telepono nakapakgang usab sa ilang transaksyon sa ilang mga kliyente gamit ang ATM. Ato pa mang kuan 15 ng bonus so credited na wala na sila problema. Private lang may I don't know sa private pero as far as government naman. Uban ni Cleofer Lumayag, Luan Mirondina, Balitang Bisdak. Mas nagkataas pa ang linya nining mga sakyanan nga gustong magpatubil sa mga gasoline station. Sa dakbayan sa Talisay, gani moabot na sa kapin sa usa ka kilometro ang gitas-on sa linya. Lahi pa ang linya sa mga tao nga naglakaw o nagdala og galon. Tungod ni ang kapulisan sa Talisay ug City Tuda mutabang na sa pagpahapsay aron karikayan ang kagubot o nga dili makabalda sa dagan sa trapiko. Aron kapugan ang pagpalabi o pagpaborot sa presyo sa gasolina, tubig, mainom o mga basic commodities, Lapu-Lapu City Price Coordinating Council mipahigayon og inspection. Kini human ubay-ubay nga mga reklamo ang ilang nadawat pagsaka sa presyo sa mga nagunang palaliton, ang mataggalon sa mineral water gikatahong gibaligya sa ubang mga water refilling stations o tag 88 5 pesos o 5 pesos samtang ang gasolina gibaligya og tag usa ka gatos sa ka pesos matag litro. Pwede kay we will issue a show cause order to those who are kanang establishment nga nag-overpricing. Gawa sa kapin 50 ka mga nakalas gumikan sa pagkuso-kuso sa bagyong Odette sama dinhi sa Sugbo, ubay usab ang naguba nga mga kabtangan o kabalayan sa lungsod sa La Libertad diin naglandfall ang bagyo. Halos tanang kabalayan naguba. Matod ni Mayor Emmanuel Iway, gawas nga sa hangin uguan nakasinati sab og storm surge nga miguba sa mga bangka sa mga mangingisda. Halos tanang postes kuryente o mga punuan sa kahoy ang natumba nga miguba sa mga proyekto o infrastruktura sa lungsod sa Himalalod o Tayasan. Gawa sa storm surge, giguba sa bagyo ang kadaghanang panimay o nangahapay ang mga pananom sa lungsod sa Ayungon
Wa sila'y natala nga nakalas apan gibaha ang mga humayan sa dapit. Nunod sa mga kadaot nga naangkon sa kalungsuran, mideklarar og state of calamity ang mga lokal nga kahanan sa Ayungon, Manhuyod, Himalalod ug sa siyudad sa Bais. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Human gihapon sa paglampurna sa bagyong Odette sa barangay Budlaan, siyudad sa Sugbo, makita usab na nahapay ang kabukiran na mugna sa bagyo. Samtang daghang poste usab sa kuryente ang nangatumba sa barangay Busay kung magsubay padong o gagikan sa Trans Central Highway. Kinigawasan nga gusbat ng mga palibot o pagpanglupad sa mga atop sa kabalayan sa pagsubay sa GMA Regional TV. Makita ang gibilin nga kahasol sa bagyong Odette sa mga motorista. Hinoon kadaghanan nagsekripisyo man yun o ni pasensya na usahay. Apan ang dagkong pangutana kung kanus agyod matarong ang mga linya sa kuryente o mahibalik ang pagpasiga sa suga. Pabiling taas gihapon ang linya sa mga gustong magpagasolina dito sa Dakbayan sa Mandaue. Sa paglibot namo sa lain-laing lugar, taas gihapon kayang linya ug nakakauna sa usa ka lane sa mga sakyanan nga buot magpagas up. Sa Mandaue City, buot masiguro hinuon ang kapulisan nga hapsayra ang mga linya sa mga gidugok ng mga establishmento. Mao nga midiploy sila mga pulis sa mga gas stations aron mapabilin ang kahapsay sa mga gustong magpakrudo. So far, sir, ubay-ubay yung galinya based atong observation. But we can say it nga manageable naman, sir. Due to the presence of our PNP personnel dito sa lugar, so malikaya ng kanang paugatay. Taliwa sa pag-igo sa bagyong Odette, tibok pwersa ang GMA Regional TV nga naghatod sa labing uwahing balita gikan sa mga dapit nga gikusok-kuso sa maong bagyo. Ang report ni Luan Merondina. Mao nga mibakwit na ang mga residente nga nanimuyo Wa nagpalupig ang GMA Regional TV sa paghatod sa mga importanteng balitang lokal bisan pa man sa pag-igo sa bagyo. Sa wa parumbuha sa bagyong Odette, ang mga dapit sa Visayas ug Mindanao nakapwesto na ang GMA Regional TV correspondents sa nagkadayang strategic areas aron maghatod sa impormasyong gikinahanglan sa publiko aron sila maalerto ug mapangandaman ang posibleng mga panghitabo. Sa Surigao City, nga usa sa labing naigo sa bagyong Odette, nakahatod og mga eksklusibong video og istorya si GMA Regional TV 1 Mindanao correspondent James Paulo Yap o ni video journalist Makoy Simpron. Nasaksihan nila ang kabangis sa bagyo sa Surigao City, apil na sa Caraga Region. Gani, kapin 24 oras sab nga wa makontak ang news team human maputol ang linya sa komunikasyon, gumikan sa epekto ug kadaot nga dala sa bagyo. Si GMA 1 Mindanao correspondent Cyril Chavez nihatag usab og labing awahing update gikan sa Cagayan de Oro City. Ini atong gibarugan facing the Pacific Ocean na ni siya mao. Samtang gisungasong usab sa GMA Regional TV Balitang Bisdak team nila ni Nico Sereno ug June Sulon ang kakuyaw mahatod lang ang labing awahing panghitabo sa pagkusukuso sa bagyo sa Eastern Visayas. Sila si Regional Correspondents Alan Domingo, Luan Merondina ug Femari Dumabok ang nagsilbing mga mata ug tighatod sa awahing mga panghitabo sa pag-igo sa bagyong Odette sa syudad ug sa probinsya sa Cebu. Nabatyagan ang kabaskugon ni Bagyo Odette diri sa Southern Iloilo sa Western Visayas, tibuok puwersa usab ang GMA Regional TV 1 Western Visayas sa bagyong Odette coverage. Sa lungsod sa Hinigaran, sa Negros Occidental nga usa sa mga giagian sa bagyo, eksklusibong nakauban si One Western Visayas correspondent Adrian Prietos ug video journalist Reynald Castillo sa usa ka rescue operation. Gihatod sab nila ni Zen Kilantang ug Romel Porquia ang mga kalambuan sa Southern Iloilo nga grabing naigo sa bagyo. Lakip sila si Daryl Marie Sarmiento, John Sala, uban ang ilang mga video journalist nga sila si Hans Disierto ug si Rilo Renduque.
Nakaalerto usab ang news stringers sa nagkadiyang bahin sa rehiyon. Samtang nitutok usab sa pag-agi sa bagyo ang GMA Regional TV Balitang Bicolandia team. Bisan unsang orasa ug panahon, salig nga andam ang tibok puwersa sa GMA Regional TV News sa paghatod sa mga balita ug mga impormasyon ilabi na sa panahon sa emerhensiya. Nagpamatuod lang kini sa tibuok kasing-kasing nga pagserbisyo gumikan kay Local News Matters. Luan Merondina, Balitang Bisdak. Salamat sa mga kapuso nato apilang na sa gawas nasod ginikisayod sa mga dagko ug mga nag-unang balita sa rehiyon ug gikan namong tanan dinhi sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Alan Domingo. Ang inyong balita nga among balita kay matag lokal nga balita mahinungdanon kining inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak. Buong puso para sa Pilipino. Ako si Bambi Nalsaro. Ug upat ka adlaw na lang mga kapuso bisan pa man ang atong sitwasyon karon. Moingon lang gihapon kami kaninyong hinaot nga magmalipayo ng atong Pasko, bangon, sugbo. Mayong hapon mga kapuso, dapat totoo.